Kung si Jesus isip Ginoo nga nagpakatao unya ang tumong aron pagluwas nato, mipili ni Maria nga mahimo niyang inahan dinhis kalibutan, wa gi rason nga kitang mga giluwas ni Jesus dili mo pili niya nga atong inahan. Kamo, mupili mo ni Maria nga inyong inahan? Sugot mo nga si Maria inyong inahan? Kinsay mo sugot, asa kamot? Maayo. Nakaron, ang sunod na sad nga problema, dunay daghang mga anak, either naturally born or adopted, nga mga buangon, kana bang masinupakon sa inahan? Di ba naaman ano? Beka mo, musugot man mo nga si Maria inyo ang konon nga inahan. Unsa man mong klasehas mga anak? Buangon o buotan? Kay si Maria raba, kung mo'y mahimo natong inahan, na, ang iya dayong gisulti, ingon din siya, buhatan ninyo, bisan unsay iyang isugo kaninyo. Maura ba gini ang sulti ni Maria? Kay ang iyang unang anak, mauman si Jesus, niya kita, di mo ang konta niyang inahan, di mahimo na tag-igsoon ni Jesus. Niya kay si Jesus, mauman ang atong maestro, mauman ang atong manluluwas. Ang isulti ni Maria kanunay kanato, buhata kanunay ang iyang isugo kaninyo. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig yung buhat, wa gyud supak-supak sa sugo ni Jesus. Ta sa kamot. Pulos gini buangon ni adin eh. Apil na nang nananaw dias online. O na, dinhi sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang unang gibuhat sa Ginoo nga mga tao nga mao si Adan ug si Eva, bisan pag naana sila gyud sa sabakan sa Ginoo, didto na gyud sila sa paraiso nga gihimos Ginoo para nila, way sakit, way kasakit, way kamatayon, way gutom adtong dapita. Nya naa pag yung Ginoo, magsigig bisita, magistoryahan na sila sa Ginoo, pero nisupak pag yun. Ingon ana ginang tao kahuyang. Nya kinsay nakapasupak nila, ang bitin. Hay man arong bitin din naas imong tupad. Lingi dia. Narong os bitin. Way siguro ang os bitin yana na si imong duol, si imong dungga, no? Gana dire. Gasigig honghong nimo, ay to anang paria, ay to ana. Utrosan ng paria na. Ana, maubitan na din kung doon ako'y masulti nga medyo sakit-sakit, pero kamatuoran, adaghan kayong muriak, daghan kayo. Namang ganingon, di na lang kumuhatag ni Mugslat pa dire. Nako, sige, okay raman na. Total nakahatag naman kasuna, pero imong punan, mas okay. Pero dili na kamuhatag, tungod kay nasuko ka nako, piligro na nga mapapas ang merito atong una ni mong gihatag. Di naman sad mo takes og balik. Okay ra sad. Padong na sa to siyas bitin. Natintal tos bitin ka na mohonghong ba? Mabitan ng mga bana, honghongan man din as bitin. Ingon si Maria, ikaw bana, buhata ang tanan nga gisugo sa akong anak nimo ha. Ayaw gyud pag limbong aning inyong kaminyoon. Hay mohonghong nang bitin siya, puol kay na puol biya kay nang sige na lang sa glitson, kaon sa buwad panagsa. Mao na mo testing sa dito ang mga bana. Ambot kamo mga banang ni adin hiwa mo ana kasuway kanang mo testing sad mo. Di ra ba maningo gay. Hasta sa mga asawa, bisan unsa kabuutan sa bana, muhonghong ginang bitin, labi nagmalit og uli nya dili ka text, moingon din ang bitin tanawa kanang imong bana buutan ra na sa imong atubangan, pero sus buangon kay na dito, so godeg duda, diin ka ay dito gakuyog mi sa among manager, unsa inyo gikuyog din man mo ngano man ka diha, naunsa man ka mana na nagsugod ang bana, nagbinuang bago ko nimo, wa bitaw ti ka masakpi.
Sa man ka, so kung nag-away, bitin mo pakpak na kana, gubot na. Hasta sang mga pare, ay sus, kulikta ray gamitos bitin, away day mga pare, ilogs kulikta. Gamitan dayos bitin og politika, away dayong mga pare, obispo og mga gobyerno. Sige nagdinautay. Onya, unsa may sugo ka ni Maria karon para nato? Unsa kay iyang sugo? Ika nalay pamalandong diya. Basta ang una gyud nga buhaton ni Maria, mao gyud ang paglipay sa Ginoo. Lipayon gyud ang Ginoo. Kung naa na tay mga binuhatan nga wa na makalipay sa Ginoo, bisag nakalipay pa na nato, hunungan na. Kay padung gyud ka ana ngadto sa bitin. Mas muna ko kung naa kay binuhatan karon ba nga dili makalipay sa Ginoo, bisag nalipay pa kaana, biyae gina kay ang bitin ay imong kuyog. Ganahan mo ang bitin inyong kuyog? Giingon man gyud Ginoo diri sa atong unang pagbasa, ikaw ug ang babae mahimong kaaway, iyang yatakan ang imong ulo ug iya sang imo sang paakon ang iyang tikod. Mao na ang image kanang Immaculate Conception, kanang nagana sa Legion of Mary man kasagaran gamiton nga image, giyatakan. Ako mga 10 anyos man ko nahimong Legion of Mary, nga mag-meeting man kada semana, gamay pa ko ba? 11 mga inana din ito, magduwa pa ko mig lastiko diri sa ilawom sa kaning lamisa, magsigig discuss among iyaan, kamisan muustos des lamisa lang, dinatikay dito lastiko, mo na lang among mamatgunan, nga nidot ng kuko sa akong iyaan des kilid, panglingkod mo diri, lingkod sa ko dito. Pero ang ako yung maatrakan inig meeting na Muslegion, kana yung bitin nga giyatakan ba sa birhen ba? Giyatakan. Nya mo na akong paborito, katong nahimo na akong presidente sa Curia, sa Legion of Mary, mga 1992, before ko nisod seminaryo, muna na akong paboritong tema sa mga Legion of Mary. Naku kamo, mga sundao mo ni Maria. Sundao, may bitaw Brad. Kanya, inyong giyatakan ang osbitin o inyong nang gigakos-gakos ang osbitin? Yan, udoko-doko din na sila. Nako na, mga naong sa mga bitin ay. Si Maria porting yatak sa bitin. Pero kita usahay, purti na itong makagaws-gaws sa bitin. Purti na itong kanabitang ato yung panggaon ang atong mga sala. Kaya kana manggong sala, mo nay venom, mo nay iyang kala sa bitin ba? Maigo ganita ana, guba yung atong kinabuhi, patay yung atong kalag, basta maigo ta ng sala. Ang sala mo ganay mo guba sa kinabuhi, mo patay sa atong kalag, mo na isigi ginag-atake sa bitin, sa yawa ngan hinato. Mo na si Maria gipugan niya siyang tiil. Mo na ang simbahan, kay si Maria man ang inahan sa simbahan, the church remains holy and intact. Bahala ang mga santo papa bakaha or mga obispo o kaming mga pare, nangayabag naming tanan, nigakos-gakos na misbitin, the church continues to crush the head of the serpent because of Mama Mary. Muna bitang moingon gyud ko, moingon man ang uban, kaning simbahang Katoliko malusno na gini na, siging apil-apil og politika, malusno na gini. Nako gipanaad na ginas Ginoo, bisan pag ang bakba sa impyerno dili makalusno niini. Pero ang mga membro sa Catholic Church, posible nga mahurot og kaadto sa impyerno, apil na ning nagwali, labaw na ning nanimba karon. Samot na ning nianes kilid nako, no? Bitaw, pwede man tag maimpyerno tang tanan, pero ang simbahan nga gitukod ni Kristo din ana maimpyerno. Ngano man, tuan na mas langit sila, si San Pedro, si San Pablo, part baya to sa church, di ba? Tulo man ni ka-level ang church, no? Awa mo kay ba? Tulo ka levels, naigitawag og the church triumphant, naasay the church suffering, kanang naas purgatory, og ang church
militant kaning ni apas kalibutan nga magsigi pagsimba, magsigi pagdupa-dupa og manguligta. O kana, maligiyag slot, palit og slot. Mao ni ang church militant, nag-travel pa. Ana. Pero ang church dili ra ni kaning militant. So kani karong militant karon, pwede ra nig maimpirno ning tanan. Kung magpa-impirno kita, kung maminaw gitas bitin, makuha gitas bitin kitang tanan. Pero di na mahimo nga maguba pa ang simbahan kay naka-anchor na dito sa langit o gipanalipdan na sa mahal nga birhen. Pero sa tinud-anay sad, di kita mahurot og ka-impierno. Di gyud. Kay doon na baya gyud maminaw ni Maria. Dili tingali kay daghan, pero naa gyud maminaw. Ana naman ganitay venerable karon si Venerable Chupilo Kamomot. Na-declare naman siya nga venerable. Ang sunod nga step na blessed na. Kung sa tawagan na kanang blessed. Mabeatify ang sa tawagan na. Lagi blessed lagi. Kana bang sunod ba sa sainthood ba? Ana. Na. Hapit na. Nunya, kanirong dinhing na naglektor, mga buutan na sila. Di mo na sila musunod sa bitin. Ana. Kaning nagwali, posible. Awa na. Pwede na sana sila mga matay. Nakaroon, unsa, kamo, musunod mo sa bitin o dili? Kinsay musunod sa bitin, ta sa kamot. Awa. Congratulations. Kinsay musunod ni Maria, ta sa kamot. Sugod karon ay nagid mo pangasaba. Ay nagid mo pagyaw-yaw. Ayaw nagid mo pagpalta ng santos nga rosaryo kada adlaw. Ay gid mo pagpalta og simba 10 minos kada Domingo og pistang iglilihi. Ayaw nagid mo hunong sa pagkumpisal 10 minos kausas usa ka tuig. Ngunya dayon hununga ang tanang sala, labi na gyud kamong mga nagpuyo-puyo, gusto mong musunod ni Mama Mary, biyain na ng inyong kapuyo, og mugukod yun na, ipiyal na lang nas bitin. Nuna inigako sa imong kapuyo, ing nadayon, bitin, pahawa. Di ba? Kamong na nga nagkabit-kabit, hala, ibiyain na na. Kamong nag-homosexual union, hala, pagbuwag na mo, balik na mo sa inyong original. Kaya nadalang yun mo bitin karon, no? Ay kanang bitin, unsay lami mo na yang ihatag. Nya kay gilamian man kay mo anang inyong gibuhat karon, biyain ang lami. Di ba? Pili ang way lami. Nya inigpili nimo sa way lami, matud pa sa atong ebanghelyo, si Kristo na mo'y muhimo ana nga lami. Tanawa, ang tubig gihimo niyang lamian nga bino. Di ba? Kay usahay man gud mahadlok man gud aning way lami. Mahadlok ta ba? Sakitan ko, di pa ko ready. Kinsa may nakapalami ro nimo kanang imong kapuyo, kanang imong homosexual union, mo nay nakapalami nimo. Biyae, pili atong way lami katubang holy life. Ingkaw niya pader, ang akong pagbati, lalaki ko, pero babae man akong pagbati, ay pasagdain na lang ng pagbati, respetuan ta ng pagbati, ayuhon raw niya nas Ginoo ang imong pagbati, mahimo raw niya ng lami ang imong pagbati, bisag laki imong lawas, niya babae imong pagbati, mulami ra lagi na, nga dili ka magpakasala, di na kinahanglan, nga tagbawon pa na nimo, babae ka, kunya ang imong pagbati, lalaki, don't worry, remain as pure woman, and your emotion will be satisfied by Jesus. Iya maganing giusab ang bino mahimong ang tubig mahimong bino nga lamian pagyud kayo, kana pa bang imong pagbati nga dili na tubig? Dali ra kay nausbon oy. Pararagod anang ako masuko ko pananglitan sa sakristan. Pagbati man na, di ba? Niya ang sakristan ingon din, sorry Father, ay okay ra kay na dong oy. Wag tang na, di ba? Hindi man mo mutuo.
Kamu di, masuko mo sa inyong bana, dugay di kayong mawa di ay, labi naging imong bana, magbuotan-buotan dayon, o niya, hapuhap dayon nimo. Di din na mawa imong pagbati. Mawa, uy, kana imong kasuko, mawa na na. Kana tao ra gani na ha, tao ra gani na makausab man guys imong pagbati. How much more God who owns everything, gikan sa kinagamyang bahin sa imong lawas hangtod sa kinadak-an, gikan sa makita o dili makita, it is controlled by God and nothing is impossible with Him. Kana pa kay dili makausab ang imong pagbati, ay nalagpaning kamot nga usbon gina nimo imong lawas, himuon mamugos gyud ka nga ang imong laki nga lawas, himuon gid imong babae, nya ang imong babae nga lawas, himuon gid imong laki. Don't dare do that. Mo end up ra gyud ka sa dryness. Usbon gani nato ang kabubuton sa Ginoo, supakon gani nato ang sugo ni Maria nga do whatever He tells you. Dryness ang atong bation, mahutdan tas bino, mahutdan tas kadasig, mahutdan tas kalipay o kalinaw. Di ba? Tutok na lang muna ako. Sige na, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon.